video lang ko kay namo ginabot nga parcel. Mostly sa akong mga damit is color black. And may ubang mga black na ko is na mga puti-puti. Nagtaktak. Unya, naka-decide na ko nga mag-place order ani sa Shopee. And this is a parcel. Wait lang ha. Ta-da-da! Ta-da-da! This one. Ang ba't usay? Ay, buing. Hindi na ko na-open. So, i-unbox muna natin ha. Okay, so mo ni siya. Roller. Ano na to ni? Para di ay. Sticky siya, sticky. Try na to if effective siya. So, kwaon na to ang pads. Awa mo ni siya itong. Tinaw ko. Ooh. Uy, anyway. Yan ako magtaktak. Lang be. Napadimhin na pa. Kita man eh. Ay, wait lang. Nice.